Usa sa gihandum sa mga bata nga regalo sa Pasko ang duwaan. Subay niini aniay mga dapit nga pwedeng kapilian nga barato na, nindot pa nga mga duwaan. Kung asa kini sayra nato pinagi sa report ni Alan Domingo. Sa mga ninong ug ninang diha nga gadaginot sa budget kay daghan ug hataganan nga regalo alang kaninyo kining tanan nga mga duwaan. Sa Dan Lincoln sa Barangay Ermita o mas na ilang dapit sa Carbon, mapalit ang nakadiyang mga duwaan. You name it, you have it. Mas nakanindot kay barato ra ug makahangyo pa ka. Doon ay special price sa mga customer nga tiningob ang paliton. Lakip sa ilang himalitan ang mga uso nga mga branded key holder ug uban pa. Usas mga himalitan kining uso kuno nga labubo. Mo range og 85 to 500. So depende sa klase, depende sa gidakon. Dunay key holder, dunay mga bag. So sige paabot ninyo, pamalit na mo pang regalo. Mga suki, mga mura lang. Mapapamura ka sa kaparato. Oh, napay wholesale nga toys. Samtang alang ni adtong wa pa mahuman sa pagpamutang og mga Christmas decoration, nagbagsak presyo na usab sila. Mahimo nga mag-advance shopping alang sa sunod nga Christmas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.